Action. Tulak yung payo, pre. Tanawa. At lagi kayo, pre. Hindi mo daw. Mao siguro rin na puto ni siya, pre. Naman, pre, ang kapilya na, dire, bro. Namayra kayo, imo pag yung kipaw. Buwan mo ilangos dire. Hindi mo po, pre. Naamuni nga ang kabilya, pre. Kanagan sa kabilya, eh. Na, tanawa na ko na, tanawa na nga ito pa daw. Wala man ay kapilya. Naaman tanong to, pre. Ba, tawag lang man ba sino gipang-iskap sa lino? Hindi sila pangisikapan yan ang linog yay. Ato na ano, tanawa. Sige, di ko na subayan, di ko na sabay kapilya. Wala ko. Nawa. Ingat, hindi ka panagat. Hindi mo. Oh, asa may kapilya niyo? Oh, tanawa na ko na, pre. O, dami ka biliyay mong di. Putang dako pa mangote sa unggoy, ana. Ay, napagyaw-yaw, pre. Bangila na itong bato para magian, eh. Sige na, sige na. Ay, pagdamay. Trabaho, ani mo. Ang importante makasakay sa ligid sa mga sakyanan. Agay, imo na pag itungban ako sa patos.